Numero 1 Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios ug amahan sa tanan, diha ni Kristo imong anak ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya ug gugma, tabangi ang among banay nga anaa sa tanang dapit sa kalibutan, ug hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eucharistia, ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya mag-auhag kanamo sa pagpadayon sa imong makaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, mag-iya sa tanang banay, labi na ang gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait o pag-ampo, ug sa kanunay mangita sa imong kamatuoran, ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, Maria ug Jose, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay? Mga tinahod nga tigpaminaw, maayong adlaw sa Ginoo. Ang tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniyan usab sa kahanginan. Of course, dinhi gyapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM, usab nakasimulcast sa 94.1 FM. Sige habon, no? Sanglit naka-online internet naman ng atong istasyon. Buti pasabot makita o madungog usab sa rmndpolog.weebly.com. Kini ang inyong alagad, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, mo gyapoy makig-uban ganinyo. Okay, niining laing adlaw sa Ginoo, atong itagad karon ang issue may labot na niining dagway ba o hitsura sa atong simbahan. Particular gyud simbahan nga Katoliko. Usa sa gihimong pamaagi sa amahan sa kangit-ngit nga kining Katoliko makita ni siya sa kadaghanan nga dili ni siya mao ang tinuod. Dili ni siya mao ang nagdala sa kahayag. Usa sa gamiton nga pamaagi sa demonyo, ang yawa, iya bang hugawon ang atong pangunahuna, but pasabot lubugon niya. Sa laing tulumanon nato katong matag-adlaw lamdag sa kahitasan, mao gihapon ni atong gihisgutan, no? Ato ning iplastar o ihulagway pag-ayo para masayod ta ba? Unsa ang nagkadaiyang pamaagi sa yawa, no? Amahan sa kangit-ngit. Unsaon ta niya pag bahin-bahin? Unsaon niya paglubog ang kamatuoran para nga kitang mga tao mabuhag sa gyud. Sa atong giingon nga diha sa 2 Corinto 11:14, ang yawa magtakuban po na siya ingon nga anghel sa kahayag. But pasabot magtakuban, but pasabot dili gyud ka makauwat. Kay naamay magtakuban nga ulagi maayo, pero dili dihay. Mao ni ang usa sa pamaagi sa yawa, magtakuban nga maayo. Dayon diha sa Isaiah 5:20 ako gining balik-balikon, parang di tamatinga ba nga kining atong simbahan, bisan naa niya ang mga kamatuoran, pero mangita siya paagi nga ang atong pagtan-aw sa simbahan dili kamatuoran, but pasabot balihon ba, bakak.
ang panglantaw nato sa simbahan, bisag tukod ni Kristo, naa niya ang mga kamatuoran kay naa sa unang Timoteo 3:15, haligi og sukaranan sa kamatuoran. Pero ang yawa, iyan ang balihon. Bakak. Sama ba pananglit diha sa Buhat 24:14? Diha sa Buhat 24:14, gihulagway diha nga ang simbahan ni Kristo, ang iyang katawhan ni adto nga gamay pa, dili pa parehas karon nga dako na, no? Gani sa Lucas 12:32, kung ako malimot, gihulagway diha nga gamayng panon. Giingnan pagali, ayaw kahadlok gamayng panon kay usahay matintal magyud ta kitang mga tao basta gamay ra galita. Nya daghan kay nang mga musupak. Mura gitag mahadlok, di ba? Munang nag-ingon ng Ginoo diya sa Lucas 12:32, ayaw kahadlok gamayng panon. Pero hinoon sa una pa ni, dili na ni mahulagway nga ingon ani karon kay mag 2,000 ka tuig naman ang simbahan, iglesyang gitukod ni Kristo. So atong masabot nga higanti na pud ni siya. Kay na diya sa San Marcos 4, gihulagway man ang gingharian sa Dios o ni Kristo nga sa gamay, sa pagsugod gamay pa. Mo nang ningon ng Ginoo, ayaw kahadlok gamayng panon. Pero inigtubo ani mahimo kining labing dako sa tanan. Diya sa San Marcos 4, no? Basahar ko na tibuok San Marcos 4 na ay mga sambingay ang Ginoo diha ug usa sa iyang sambingay naghulagway mahitungod sa iyang gingharian o simbahan diri sa yuta, ang iyang katawhan diri sa yuta, nga gamay sa pagsugod, pero mahimong labing dako nya kay mag 2,000 ka tuig naman. So mao na nga karon dako na gyud. So mo haom kahay no ning atong gibarugan nga tinuhuan kining Katoliko, mao man ni ang nahimong labing dako, no? Higanti nga tinuhuan, no? Sa mga Kristohanon, no? Nga tinuhuan kaning Katoliko mo'y kinadag-an, no? Although daghang namiya, daghang mibulag, pero dako gihapon siya, no? Kana pong mamiya o mabulag, hindi po na ikatingahan na to kay biblical po na, na gihulagway diya sa Biblia nga daghang mutalikod. Pero dili tibuok, ha? Dili tibuok. Na may manudlo gud nga tibuok. Daghang mutalikod pero dili tanan kay gisaaran gud ni Kristo nga siya maguban kanunay og bisan ang ganghan sa impierno dili makabuntog. Unya kining simbahan na bantay ta kay ang yawa mangitag paagi nga dili ta motuo ani. Mao na nga daghan siyang ipakatap nga istorya nga aron maghuna-huna ta nga bakak ning tinhuana. Basahan ninyo diya sa Buhat 24:14. Wala ta magtumo-tumo. Biblical yun na. Bisan ni adto sa bag-o pa ang iglesia o simbahan ni Kristo, mauna na ang ilang panglantaw. No? Basaha. Diya sa Buhat 24:14, di ba ang simbahan diya o ang iglesia gitawag og dalan nga bakak. Una, gitawag nga dalan nga bakak. No? Bisan na nga itong Ginoo mismo. Daghang kayong mga akusasyon, no? Diha sa Biblia, no? May tungod niya. Ang founder na gani na, giakusahag daghang kayong mga akusasyon nga wala tuo. Asa ganito, tanawon sa nako kay malimot ra ba ko ani mga tekstos Biblia, no? Ato ning ituyo pag labas ninyo, parang di mo matingala ba? Nga kini pong simbahan ron, mao gihapon ang ilang panglantaw, no? Sa daghan. Pananglit. Sa Juan 5, Juan Kapitulo 5, versikulo 8 ngadto 18, si Jesus giakusahan nga naglapas balaod. Di ba? Usa na ni ana kanang igpapahulay. Di ba? Si Jesus giakusahan nga naglapas sa adlaw igpapahulay. Gani kita po ron ang iyang simbahan mao gihapon na ay mga tinuhuan ron nga akusahan puta nga naglapas kuno ta sa adlaw igpapahulay kay lahi kuno atong panglantaw sa igpapahulay. Boy no, di ta matinga ana. Pero inig-eksplikar na to, muhatag tagkatinawan, wala biya na. Although, doon ay mga sakop sa Katoliko nga bisag nanudlo na ang simbahan nga ayuhon yun nato atong day of worship pero naapoy mga buluyagon, sila mo'y naglapas. Pero kung maghisgot og doktrina, pagtulunan, dili mapasanginlan natong simbahan. No? Parehas rin po ni Kristo. No? Pasanginlan si Kristo nga, dili kuno mao ang iyang interpretasyon. Panudlo mahitungod sa igpapahulay, no? Mao po ang simbahan, no? So atong timanan sa Juan 5
8 ngadto 18 si Jesus giakusahan nga naglapas sa balaod. Then moadto puta sa Juan kapitulo 7 bersikulo 12, ang atong Ginoong Hesus giakusahan nga ng limbong sa mga tao. Di ba? Ang atong Ginoong Hesukristo giakusahan nga ng limbong sa mga tao. Na karon di ba ang atong simbahan mao man pod ni. Ang atong mga pari, mga obispo giakusahan nga naglimbong kuno sa mga tao mahitungod sa mga pagtulunan. Okay, mga pari kuno nanudlo magbanga bala ang simbolo. No, sama sa larawan sa mga santos, larawan sa anghel. Kanya, maingnon man na nila nga, dili na mao, Diyos na. Di ba, balihon nila? Nga sa Biblia, ato naman yung naisgutan, duha ka klaseng larawan. Diyos, mo na gidili. Pero kanang mga balaang simbolo, wala na idili. No? Nahana sa Salmo 74:1-9, nga ang katawhan sa Diyos na ay mga balaang simbolo. No? Lahi ng larawan nga gitugot, lahi po nang gidili. Ang gidili katong mga Diyos. No? Pero maulagi sa Isaiah 5:20, bantay ta kay doon ay mga tao nga kanang atong mga sakto nga pagtulunan, himuon ng sayop, balihon lagi. Mao po ni, si Jesus, imbis na niya ang kamatuoran, balihon. Akusahan nga naglapas balaod. Sa Juan 7:12, si Jesus giakusahan nga ng limbong sa mga tao. Sa Juan 7:20 po, si Jesus giakusahan giyawaan. Liman mo na. Ang ato na ng Ginoo, dala ang kamatuoran, naa niya ang lamdag o kahayag, giakusahan giyawaan. Hinumdum na lang kus debate ni atong 2000 ba to o 1995, katong diris dipulog, nga ang debater sa INC o Iglesia ni Cristo, kusugas tingog ko'y, siyagit yun na. Ang Iglesia Katolika kuno, Iglesia Siyawa. Liman mo na. Kaya agi man kuno ang 1 Timoteo 4:1-3 nga, na ay pagtulunan ng yawa ang nagdili sa pagminyo. Iya da yung gikunik, ang ministro sa iglesia, iya din ang gikunik anang silibas sa mga pari nga dili magminyo. Out of context. Kaya kanang duha magud ka klase ng dili pagminyo. Una, pagtulunan si Hawa. Pero naay dili pagminyo nga pagtulunan ni Kristo mahitungod sa disiplina. No, nasa Mateo 19:12. Adunay dili makahimos pagminyo tungod sa gingharian sa langit, sa laing hubad. Adunay dili makahimos pagminyo para makapangalagad siya og ayo sa Dios, kay dili mabahin niyang unahuna. Gihulagway mga ni Pablo diha sa 1 Corinto 7:30 pataas, no? Nga naay dili pagminyo para makapangalagad og ayo diha simbahan. Pagtulunan ni Kristo mahitungod sa disiplina. Mateo 19:12. Pero ang pagtulunan si Hawa, gididan ang mga tao sa pagminyo kay dautan ng kaminyoon. Nya tanan yun, malalaki og babae didan kay dautan kuno ng kaminyoon. Mo ni pagtulunan si Hawa. Ang naiguan na gyud klaro kung mag-research ta og church history katong mga Gnostics. Panahon ni San Pablo na sila. Muna na gipasabtan, dili noon mabasa sa Biblia ng mga Gnostics, pero kung di man gud putan na nasulat sa Biblia, no? Si Pablo nag-ingon diha sa 2 Tesalonica 2:15 nga dili tanan nasulat na ay gibinaba na lang. Si Juan mao gihapon dili tanan nasulat, no? Muna nga mutuon tag history kadtong wa na masulat sa Biblia, naa na sa ubang libro mabasa na do. Church history. Naman na ang mga Gnostics may naiguan na. Pero dili nang silibas sa ato mga pare. Mga pari raman po, man apil gali ta, ako gali. Nagkasal ako, pari man. Wala magtudlo ang Katoliko pagtulunan si Hawa. Kaya ganang kami yun, sakramento na. Wala na itudlo nga daoda na. So muna yung mga example. Kini nga itong simbahan, dili taon ni simbahan si Hawa. Muna nga katong ministro nga nakigatubang og debate sa atong pong defender sa una. Nga inisyagit yun nga iglesia siya. Na manggali pasugo ana. Mabasa po na nga ilang i-accuse na, gipasabot nga kining simbahan, iglesia kuno siya wa. No? Kaya ilang laging balihon atong pagtulunan. Imbis insakto, himuon nilang sayop. Katumanan anang Isaiah 5:20. Kung diri punta sa mga politiko, ako po nang iklaro, parang magbantay po atong mga politiko, kung asa sila nasipyat. Ang simbahan nagtudlo nga, since the start, niadto pa, bisan pa panahon pasda ang kasabutan, kanang contraception bawal na. Dili natural nga paagis pagplano sa pamilya,
ang atong hadlak, di na ko mo-explain kay mutaas man ingon ng simbahan nga bawal na. Maingon po dahil ng pipila ka mga congressman, senador nga, sayop ang simbahan. Na? Sila na'y correct, simbahan na sayop na. Asam na sa Biblia nga, ang mga politiko mo ay haligi og sukaranan sa kamatuoran. Dayon final arbiter. Wala yun na sulod sa Biblia. Pero ang simbahan, lig-on kayong ebidensya sa iyang otoridad. Nasa Mateo 18:17. Ang simbahan, final arbiter diresyuta, liman mo, unsay mga sungi kuno, unsay mga kalibog diresyuta, ang simbahan mo'y magdesisyon. Wala gali giingon nga gobyerno sa tao. Wala giingon nga politiko, wala giingon nga kuwana, senador o congressman. So wala, simbahan may final arbiter diresyuta, sakit-sakit nino, pero kamatuoran man pero mao gyud na ato gyud nang itudlo. Then ana punta sa Lucas 10:16, mao gyapon ang simbahan ni Kristo iyang gipasabot nga murag siya. Na? Murag siya ba nga pero simbahan. Kay ngano ingon man siya nga ang naminaw ninyo samarang naminaw nako. Ang giparaphrase lang ni nako ha. Bisag basahon ninyo mo ni ang ang meaning, no? Ang naminaw ninyo samarang ang wala maminaw ninyo samarang wa minaw nako. Ang naminaw ninyo samarang naminaw nako. So klaro kay na din sa unang Korinto 3:15, haligi og sukaranan sa kamatuoran ng simbahan. Unya sayon-sayonon rag ingon anang pipila ka mga congressman o senador, mga Katoliko ra ba nang daghan ana? Ilang supako ng simbahan kay sila na kunay husto. Well, ang atong mga pare, personally masayop man sila. Personally, makasala. Pero pagtulun ang gali, dili man guna ila. Resulta man guna sa lamdag sa Espiritu Santo. Liman ka sa adlaw sa Pentecostes, napadala na buo ang Espiritu Santo. Unya, kining Espiritu Santo, mo man mo giya. Sa to pa, mugiya sa mga pagtulunan. No? Sa mga personalan sa pare, lahi na po na. Dili man na pagtulunan ka mga personalan sa pare. Diya sa mga personal po interpretation sa mga pare, may mong masayop sila kay personal man na. Pero pagtulunan na gani, lamdag na sa Espiritu Santo. No? Kanang faith and morals ba para sa kaluwasan. Di ba kabantay mo nga ang atong simbahan bisag sa history na ay mga badlungon nga pare, of course, napoy buutan. Pero kanang mga badlungon nga pare, wala gyud na katudlo og dogma. Wala gyud na nakapausop sa doktrina simbahan nga mahimong maot. Bisan pa mga Santo Papa na may mga Santo Papa nga immoral, ilang kinabuhi. No? Pero wala gyud sila nahimong instrumento nga makahimog dogma, makahimog pagtulunan nga makapaimpirno na to. Di ba? Site mo og Santo Papa nga badlungon sa history. Unya nakatudlo og daotan, nakatudlog pangawat ba, nakatudlo bag panulis dayon gidugma din na sa atong mga kardinal obispo. Wala oy. Wala. Bisan pagbasahon ng katekisem. Ang katekisem gatudlo gihapog na pulo kasugo nga bawal lang mangawat, bawal lang magpatay, no? Bawal lang maibog ka sa imong sa asawa sa dili nimo asawa. O kanang mangawat ka, o sa pana diha. Masina. O gipangbawal na tanan sa atong simbahan. O, dili lang nato i-mix ng personal ug pagtulunan. Sumo na nga kini atong simbahan Katoliko di taw ni masayop sa pagpunudlo kay ang Espiritu Santo gud mo igagiya. Nya may yung kag nasayop. O muna sayon-sayonon ra aning pipila ka mga politiko na tong maingog nasayop kuno. So may ilang credential atubangan sa Ginoo nga kasaligan sila, no? Usbon ko ang mga pare o mga obispo, dili sila masayop sa faith and morals kay dili na ila resulta na sa lamdag sa Espiritu Santo. Mo panahon pa ni unan kanang kontrasepsyon gibawal na gipatay magitos unan kay gihulagway sa Dios diha ang iyang hustisya kung mupo kana og sigsilot. Ang katong gibuhat niya, di na nako mataas puta na sa tema unya nga maghisgutan na ato ng palawman, ato ng hisgutan og gayog. Sumaw na nga dili ikatingala no mga igsuon nga kining simbahan sayupon sa uban. Bisag ikaw gali kang laminaw ron diha, naay pagtulunan simbahan nga gahuna-huna kang sayop na. Di ba? Ako biktima po ko ani sa una. Okay, hapit mo ko mo balhin sa Iglesia ni Cristo sa una, no? Hapit po ko anang Worldwide Church of God ni Herbert Armstrong nga Sabado ang igpapakulay. Hapit ko ana, no? Kay nagtuo man ko nga sakto sila. Niya ang simbahan Katoliko may nasayop. Pero
Dugay na kong balanse, dugay na kong tuon, dili man ko sirado o gunahuna, minaw ko pikas-pikas. Nakaingon man ko, uy, Katoliko man day tinuod. Munang niya karon ko diri. Nga nangusog sa pagpanalipod sa tinuho ang Katoliko kay nagtuo ko naa niya ang fullness of the truth. Murag anggid-anggid niya akong kinabuhi ni St. Paul. Dili pod tibuok. Nga naman, kay si St. Paul, before siya nahimong Kristiyanos, mangluluto siya sa simbahan nga gisugdan ni Kristo. O, di ba? Si San Pablo, kanhi Saul, nga naila siya, manglulutos, manggukukod sa simbahan gitukod ni Kristo. Pero sa dihang nakabig na siya, nahimo na pong depender. Tig panalipod sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Ako mo po sa una, no? Bisag atuon ninyo ako mamas balay, katong nabugnaw ko sa Katoliko, ako na siyang sawayon anang magrosaryo, kanang magampo nga magatubang larawan sa mga santos. Kunang sawayon ako mamaana sa una, no? Katong na-influensya pa ko ng Iglesia ni Cristo, Manalo, katong kang Armstrong pod, maugyapon. Okay, di man sila kahibalo mo qualify ba? Mo distinguish anang duha ka kalainan, sacred images o mga balaang simbolo og mga Dios-Dios. Ilang man yung sayupon na atong kana ko ng mga balaang simbolo na to, mga Dios kay giludhan. Na sa Biblia dili man tanang luhod pagpaka-Dios, na may pagtahod lang o veneration kung butangan natug termino, no? Sa tema na to ato niya ng hisgutan. Balik-balik naman po na diri. Okay. Palayon sa ta. So di ta matingala nga ang atong simbahan himuon nilang sayop. Pero mubarog ta, muhatag-tag mga tubag at tinawan, kay naman diya ang kahayag, no? Kahayag sa pagtuong Katoliko. Karon taas-taas pa matag panahon, atong hisgutan ning pagtulunan sa simbahan may tungod sa development of doctrine. Development of doctrine, no? Kung mag-research mo, pangita mo, ako ko kabasaan ng libro ni Cardinal Newman about development of doctrine. Ako sa mong tagaag background, kinsa na si Cardinal Newman, no? Kana si Cardinal Newman, protestante na. Dito sa Oxford ba to? May laki na nga protestante. Na-convert lang sa pagkakatoliko. Gani, siya may originator anang pulong gani nga common kay sa mga Catholic convert. To be deep in history is to cease to be a Protestant. Kung magpalawom kuno ta sa atong kahibang kaagan sa kasaysayan, nagpasabot nga ugma damlag muundang na ta sa atong pagkaprotestante. Nahitabo man guna ni Cardinal Newman. Nagkalawom ang iyang nahibawan sa history, nagkaanam pod og abot siyang unahuna nga, uy, Katoliko man day Tinoo, dili man day ning protestante nga akong giapilan. Sa dihang ako lang dalion ha. Sa dihang nakatoliko na siya, nahimo na siyang pare, din hangtod nahimong kardinal, naay istorya siyang kinabuhi nga, naay napuli niya dito sa eskwelahan ba to? Sa protestante nga, katong, kung ako malimot, gihinganlan og Henry Manning ba to? Di ko sigurado, basta naay word nga Manning. Katong iyang amigo nga, nahimo pong napuli siyang katungdanan dito sa protestante, sige niyang gisulatan. Sige sila sulatan na iba, exchange of ideas about tinuhuan. Hangtod nga nadala po niyag apel. Nagkatoliko po itong iyang siging gisulatan. Na-convert. Mao na nga ako ning gi-share ninyo, pagdasig ninyo nga, mutuon ta dili ta sirado gunahuna. Kaya naamang ko'y mga dili katoliko ron nga. Niadto sa katoliko pa sila, open-minded sila. Open-minded sila, mobitang nabalhin sila, kay naminaw sila sa mga pastor, ministro sa ubang tinuhuan. Dayon, ingon sila nga, sakto man da inyo, sayop man da ni nga mo. Munang nibalhin sila. Nganong nakabalhin sila, agi sa ilang ka-open-minded. Kay maminaw man sila spikas. Wapoy Katoliko sigurong nakatubag sa ilang katong mga atake sa ubang tinuhuan, munang nabalhin yun mo. O sila. Nakaron, mga Katoliko ron daghan, pagka nabalhin na sila dito sa Iglesia ni Cristo, nabalhin na sila sa Seventh-day Adventist o unsa pa na, born again, akong naobserbahan, daghan yugong nahibawan. Daghang nibalhin, pagbalhin nila, close-minded na sila.
close-minded, di na sila maminaw gali sa explanasyong Katoliko. Naagali mga pastor nga gibawalan nila ng ilang mga membro nga maminaw og CFD program. Ako inahibawan na. Nga ay mo paminaw anang programa sa CFD. Ay mo paminaw anang o ay mo pakig Bible study nga naay CFD kay masamok lang mo ana. Himuon ang kaming mga CFD sa mukan. Liman ka. No? Pero hinoon, dili pod mi moingon nga kaming mga CFD, limpyo pod mi tanan. Taho rami, napod may mga kasaypanan pod. No? Napod may mga kauban nga, abisan ako, apil mong gani. Naipanahon nga mangisog sad mi, napod may mga pamaagi usahay nga dili maayo. Pero tawhanon na namo. Parehas na po na sa among mga pare. Wala mi moingon nga kining among pagkatawhanon mao ni pagtulunan dili sa pagkatawhanon gali posible mi mamaot masayop. Mo na nga naamoy mga CFD pong makita nga murag maot og kinaiya, wala nay appeals doktrina. Kinaiya man na. Batasan man na. Di ata mo tutok sa pagtulunan. Kaming mga CFD wa mi moingon nga murag mi Ginoo pod nga mga maayo gyud no sa pagkatao. Di ko kagarantiya, no? Ako di ko kaingong maayo gani ko. Kay mangisog sab ko, ma-high blood sab ko. No, lain ra ba ko murag ko kuan, ma-emosyon dia sa kanang bisag daas plaza, kanang ako mga amigo dia makahibaw-an na nila kung ma-emosyon ko kay mamula man ko. Mamula ko. Wala na pero diha sa mga pagtulunan, mo na among panalipdan. Mo bitaw nga among grupo gitawag na siya Catholic Faith Defenders. Dili Catholic Abuse Defender. Dili ha, lahi ng CFD o CAD. CFD gani, Catholic Faith Defenders. Ang pagtuo mo'y gipanalipdan, dili ang among mga personalan. Okay? Posibleng masayop mig personalan. Unya ang among mga abilidad po dili magparehas kay depende man na sa among refleksyon, depende man po na sa among pagtuon. Narabay ubang mga kuan dili Katoliko nga pangutan-on nila ng Katoliko, murag ihulog nila nga katong Katolikong ing gipangutana sa hayod sa tanan. Di ba? Nga daghan man Katoliko. Ang imong pangutan-on Katoliko unya, kulang po siya og kanang nasayran. So of course day gyud ka expect ana og kana gyung lunsay o tibuok gyud tubag Katoliko, masagulan pagali nagdi mao. Bisak ako gani. Dili tanang sulti na ko diri sa radyo 100% opisyal gyud na o nakabase gyud na opisyali sa gitudlo simbahang Katoliko. Di ko moingon ana kay posible masagulan anak ko. Mo na nga kamo pagtuon sab mo para makita ninyo nga asa si Veritas na sayop, asa pud si Veritas na insakto. Kay bisan ang mga pare dili ang putanan madungog nimo sa walis pare nga opisyal gyud nang iyang gitudlo. Kay posible madugang-dugangan man po na niyag personal niya. Pero sigurado ta nga basta ang pare gali manudlo og opisyal doctrine sa simbahan, sakto siya. Pero og manudlo siya ganang gikan ra pud niya, posibleng masayo po siya na magali mga pare nga magsungi sab. Di ba kanang mga konsilyo gali sa Katoliko, mga pare man na, mga obispo man nang magdebate diha sa konsilyo. Kay sa mga personal reflection posibleng magkalahi. Pero gipangayo ang lamdag sa Espiritu Santo nga inighumag debate ang final statement mo na opisyal. Pero atong nahitabo sa Council of Jerusalem nga nagdebate ang mga kadagkuan sa simbahan. Pero pag tingog ni Pedro hilom tanan kay siya may chief apostle. Undang pagtingog na sa labaw, silbing mo padayag na sa final decision, final interpretation, unsa gyud insakto, hilom tanan. Undang na yung debate. Saan ang buhat 15. Then sa Council of Nicaea, kadtong naipari nga nanudlo nga dili Diyos si Kristo, para saan ang gitudlo sa atong mga igsong iglesia ni Kristo. Gikundina po si Arius atong Council of Nicaea. Ang mga iglesia ni Kristo ra ba, moingon nga, kanus-an nagsugod ng pagtulunan nga si Kristo Diyos. Dito na ni Kuan, sa Council of Nicaea, kay gi-article of faith nga si Kristo gitudlo nga o gihimong Dios sa Council of Nicaea, dili man na mao. Ang Council of Nicaea nagdeklara lang to nga si Kristo Dios gyud. Mura ba gipalig-on.
Kay nga naman, kanang konsilyo mahitabo na kung doon ay musupak, doon na ba'y controversy about sa pagtulunan. Daan na to nga, bisan sa Biblia, klaro man ang pagka-Diyos ni Kristo. Pero kato si Arius, may laki to mo debate pod. Daghang obispo na dala niya. Mao manggali nga, nahulga po to sa simbahan. Katong Arianism during the 4th century. Grabe no, kung mag-research taan ng Arianism, mga 300 to 400 years na abot na. Dahil nawala ginas kasaysayan, na maklaro na to nga di gito tinuod tong kang Arius, kinawala man. Na di as buhat 5, maila diha kuno nga unsa nang dili tinuod nga mga pundok kung mga wala. Nya katong kang Arius nga nagtudlo nga dili Dios si Kristo, nawala man to. Niabot pa tog 300 to 400 years. Nya kana galing iglesia ni Kristo nga mao gyapon pagtulunan nga dili Dios si Kristo, nag 100 years pagali sila. Ako sigurado gyud ko maabot ang panahon mawala gyud na sila. Di man na tinuod. 100 years pa lang sila, wa pa sila katunga atong grupo ni Arius. Mas grabe gay ito kahulga tunggang Arius sa una. Kay bisan ka to si Constantino, kung mabasa ta sa iyang history, later life niya, dito man siya nilaban sa Arianism. Dili manggalis Katoliko, no? Kung tanahon kay powerful kayong Arianism during that time. Hulga sa simbahang Katoliko, pero wagid naguba ang Katoliko. Nawala na lang tunggang Arius. Maura gihapon kanang iglesia ni Kristo hulga man po na astong simbahan noon kay daghang namiya nagang kuana political force na labi na duol na eleksyon kanang ilang black voting. Political lig-on kay nang ginuana. Pero atong nakita medyo murag ni kiling gamay no kay na may nang rebelde pod naman sakop. Mura po silang nagubot no kay naay mga sakop nga ning rebelde ang usa pa gani kuan pa gani former editor-in-chief sa ilang pasugo. So, mauna, di na ito hilabtan kay kudayon man na nga gihusay ng ilang kasamo kron sa sulod, no? So, mauna nga atong ikuan ninyo nga kanang mga tinuana nga muatakis kamaturan, maabot ang panahon mga wala ra na sila. Kay proven gyud na tanang makig-away sa Katoliko mga wala gyud. Ang uban wala pa kay mga bag-o ra man puna. Pero kung mag-research mo sa history, pila na ka napagali mga gobyerno. Katong kang Bonaparte ba to? Nalimot ko. Basta kay naay mga gobyernos tao nga niadto nga nawala, pero ang simbahan padayon gihapon. Tinuhuan katong kang Arius nawala. Pero ang simbahan Katoliko padayon gihapon. So takdo gyud gay ng paghulagway sa Daniel 2:44, ginghirian ni Kristo nga madaugon, muguba, muut-ut. Sa tanang mga grupo o mga tukod-tukod ra basta o mga gobyerno o mga gingharian o mga tinuanon. Na-prove na sa history nga daghan na yung mga pundok nga nangawala na. Pero ang Katoliko padayon gihapon katumanan anang Daniel 2:44, ang Dios sa langit magtukod og usa ka gingharian nga dili gyud malumpag. Sama na. Pero wala pa na mahuman kay daghan pa mang mga gobyerno ros tao nga wala mo luhod sa simbahang Katoliko. Kay mas powerful pa man ang doktrina nga separation between the church and state. Powerful pa man na. Di man ta kasupak ana kay mo man na itong plaos gobyerno. O daghan pang mga gobyerno tao nga muluhod aning gingharian sa Dios. Pero kung ang mga politiko na to mag-reflect lang anang Daniel 2:44, unsa man ang gingharian sa Dios diha? Gingharian sa Dios nga dili mapukan. Ang tanan muluhod ani moabot ang panahon. Sa murag layo pa gyud ta no? Wala man giklaro des Biblia kanus ang mabalik si Kristo, pero makaingon kong layo pa gyud siguro kay kuan man. Daghan pa man gyud ingon completely matuman. Ang katapusan lang gyud nga sign ay mobalik si Kristo. Kanang nasa Mateo 24 kung ako malimot 13:14 nga, and this kingdom shall be preached to the whole world, and the end will come. But pasabot ang katapusang sign kuno ay mobalik si Kristo, nga ang kamatuuran mulanog sa tibuok kalibutan. But pasabot ang truth mulanog. So kung ang truth gani ang kamatuuran mulanog sa tibuok kalibutan, but pasabot daghang makonverted. But pasabot daghang mobalik sa Katoliko, daghang makonvert sa Katoliko. Nya hinahinay naman ang natuman, daghan na kay kong nahibawan. Sa Cebu na ay grupo sa mga former pastors, ministers nga, gigrupo na sila. Sila ni Noe Dora o former pastor sa Protestante.
si former pastor po o minister si Paul Alima nga former kanang pastor sa o minister sa Saksiniuba. Nana sa Cebu. Maing laki ra ba mo debatista ba? Si Brother Paul Alima, no, former minister na Saksiniuba. Gusto mo amigo niya? Pangitaan ninyo sa ako mga friends sa Facebook. Akong Facebook, Silbert Ariatico Dundoyano. Si Paul Alima, Brother Paul, kauban na mi. Tigpanalipod na po siya sa pagtuong Katoliko. Dayon, friend po na ako siya sa Facebook. No? Pangitaan ninyo yung ngalan, Paul Alima. Brother Paul Alima. No? Former minister na Saksiniuba. Daghan na sa Amerika, mas daghan. Sila ni Professor Scott Hahn, former kanang minister sa Presbyterian nga Protestante. Dagan sila ni Tim Staples, former minister sa Assembly of God. Si Steve Ray, former Baptist, pagkadaghan na nila. Si Jeff Cavins, former Katoliko to siya pero nabalhin na himong minister sa Protestante pero nibalik. Balik, maing laki na nga kayo sa Biblia. Kauban na sila ni Professor Scott Hahn nga former minister po Protestante nga Katoliko na magana sila series program about Our Father's Plan. Pangitaan ninyo sa EWTN na ilang program about Our Father's Plan. Nindot kaina nga kanang reflection sa Biblia. Labi na kanang covenant about covenant. Kasabutan. May kaya na sila mo explicar about anang covenant. Hibalo sila nga sa daang kasabutan, dili ipakaon ng baboy, isdang wala himbis, dili ipakaon ng dugo. Pero sa bagong kasabutan ko kita dili ta obligado ang mga Jewish custom. Pero sa bag-o ko pa ang tinuhuan ni Kristo, namilit-pilit pa ilang batasan mo nang napaghapon sila'y pagsunod anang Jewish custom, pares anang dili pagkaog dugo. Okay, gihukman na nila sa Council of Jerusalem, mo na di sila magkaog dugo. Kay usama na sa ilang namilit-pilit nga batasan. Pero gihinay-hinay na kay wala magay sila manudlo ng baboy dili ipakaon islang walhimbis. Pero diha sa Colosas 2:14 nga 16 na diha kung atong masabot na og ayo diha. Giklaro ni Saint Paul diha unsay baruganang Kristiyano. Nga ang baruganang Kristiyano dili na ta motugot nga duna pay maghukom na to bisan unsay atong kanon. Bisag ka ng Sabat gani. Ang Sabat nga gipasabot ka ng Jewish ng Sabado. Okay, naghisgot na maglaing adlaw sa Hebrehanon 4:8. Munang diskubriho na to unsa nang adlaw gihimong espesyal sa mga Kristiyano. Domingo man na. Wala na nila nganlig igpapahulay. Pero ang ilang buhat nagtug-an nga igpapahulay na kay sige sila communion anang Domingo. To pagkabanhaw ni Kristo, di ba? Tigom sila. Juan 20:19. Pagkasunod Anas Tomas tigom gyapon sila tunga sa Kristo. Wala lang nganlig igpapahulay, pero makita na tong gapahulay sila kayong sila gatrabaho. Di ba? Then sa katupong buhat 20 bersikulo 7 kato klaro na gyud ga communion gyud adlaw Domingo unang adlaw semana pero sa atong pagkwenta ron Sabado sa gabi ito. Pero niadto sa kwintada nila sunset to sunset katong adlaw Domingo na to. Domingo ga communion sila nya kanang communion na kuan ra ba na? Kanang buhat sa pagsimba ra ba na? Kanang communion. So biblical gali na, no? Wala lang na nganli igpapahulay kay ang nailado gud sa maong panahon nga igpapahulay kana mang 7th day of the week. Unya later on kung diri na sa mga awahing bahin sa unang siglo, labi na gyud sa ikaduhang siglo, kanang Domingo dili gani Sabat ilang tawag ana adlaw sa Ginoo pero kung Sabton Sabat ra gihapon kay rest man simba gud. Ang ilang term gigamit adlaw sa Ginoo labi na sa sulat ni Obispo Ignacio. Kay kini si Obispo Ignacio disciple man ni tinun-an man ni Saint John. Iyon siya nga dili na ng Sabat, ng Sabat nga pasabot niya katong Jewish katong Saturday. Kay diri na kuno ta sa Lord's Day nga Domingo. So na dia hinay-hinay na nimo kanang pinadayag uno Jes nga naghisgot og Lord's Day, no? Maklaro gyud nato nga Domingo na ngano man. Kay kung moadto ka sa Seventh-day Adventist na may mga Seventh-day Adventist nga Sabado kuno na. No? Pero kung ayuhon na tuon ang history, dili ra ba gina Sabado. Ngano man? Kay kung imo gong analyson, si Obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan, nag-ingon siya ang iyang sabot anang adlaw sa Ginoo Domingo. Unya,
disciple gud sa ni San Juan. Unya kanang pinadayag kinsa may gasulat ana, di ba si Juan? Sa ato pa mas duol o mas accurate kung atong maghuna-huna ta og ayo kung mantigo ta mo huwis ba sa mga kanabang mga facts, no? Mas katuhuan ang Katoliko nga pagsabot anang pinadayag 1:10 nga nadiha ningon manggod si Juan diha sa pinadayag 1:10, nadiha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Nya kumudagan ta sa Living Translation ba to o sa kuan jatong hubad sa Biblia kanang sa Tyndale gali the book dayon nalimot ko atong hubara nga the Living Bible or napagi usa ka hubad ana nga niingon si Juan, nagasimba ako sa adlaw sa Ginoo. So simba unya si Obispo Ignacio ang iyang pagsabot anang adlaw sa Ginoo Domingo. Sa ato pa si San Juan maklaro na to iyang gipasabot pud anang pinadayag 1:10 nga nagsimba si Juan, no? Nakita ba sa pananahon nga nagsimba si Juan sa adlaw sa Ginoo. Domingo po na kay dili magpareha si Obispo Ignacio ug si Juan kung Sabado kang Juan ya kang Obispo Ignacio Domingo. Dili. So dili na to maisip nga si Obispo Ignacio disipulo ni San Juan kung nagsungi sila. The fact nga disipulo ni Obispo ni Juan si Ignacio sa ato pa klaro kayo nga ang interpretation ni Obispo Ignacio o ang interpretation ni San Juan mao parehas, no? Parehas, no? Kanang adlaw sa Ginoo sa bag-ong kasabutan mao na ang Domingo. No? So mao na, no? Mutakdo pod sa Hebrehanon 4:8 nga lain ang adlaw. Nya bantay lang mo anang kuan kana galing Hebrehanon 4:9. Kay kanang Hebrehanon 4:9 naihubad sa mga Biblia ana nga moingon nga naa paghihapoy Sabado. Bantay mo ana hubara naihubad sa Hebrehanon 4:9 nga naa paghihapoy Sabado. Kay ang ubang mga pastor sa Adventist ilang ipasabot nga kanang Sabado diha 7th day of the week. Good. No, timan-an biya nato nga kanang Sabado double meaning na. Sabado nga nagpasabot og 7th day of the week nga Saturday, Sabado pod nga nagpasabot og pahulay lang o rest. Mo bitaw nga daghang hubad naghubad ana nga naapaghihapoy pahulay. Lahi man ang mayong kag naapaghihapoy Sabado o naapaghihapoy pahulay. Dili ba na parehas? Although usa sa meaning anang Sabado parehas ang meaning kanang pahulay. Nya kay kana akong Sabado double meaning man na. Sabado nga nagpasabot og 7th day of the week nga Saturday, naapoy Sabado nga nagpasabot lag pahulay. Kanang Hebrehanon 4:9 nga giingon nga naapaghihapoy Sabado, but pasabot na naapaghihapoy pahulay. Pero unsa na sa bersikulo 8, lain na kunong adlaw. Di ba? Lain na kunong adlaw. Mo nang diskubrihon na to na. No, dili na klaro kay ideas Biblia kay sa Biblia giingon raman unang adlaw nagkatigom sila. Then diya sa buhat 20 bersikulo 7 nagcommunion. Pero na may giingon action speaks louder than words. Ang ilang buhat nagtug-an nga nagpahulay sila anang adlaw nga naman. Kay wa man sila katrabaho. Gicommunion man. Unya, nahimong espesyal nga adlaw sa mga Kristiyanos gidang Domingo. Nga naman, kay laliman ka, pagkabanhaw ni Kristo, halos gyud na ano'y adlaw nga mapakita siya nga dili Domingo. Pero kasagaran gyud Domingo. Di ba? Pagkabanhaw ni Kristo, pakita siya Domingo. Itong nagkatigaw mga tinunan, buhat Juan 20:19, ato po ka sa pagkasunod Domingo, Juan 20:26, na si Juan, nagtigo mga tinunan na nitungha sa Kristo. Ang kalinaw mo na kaninyo. Unya, katupong adlaw sa Pentecostes, pagbubo sa Espiritu Santo, Domingo. Unya, katupong pagkayab ni Kristo sa langit, Domingo gihapon. So, puros Domingo ang espesyal nga adlaw diha sa Christianity. Na kung Sabado pa na, itunong unta ni Kristo ng Sabado.
kung kana gipadayon. Nya, moingon sila mga veritas. Nya, naaman lagi diya sa buhat nga si Pablo kada adlaw igpapahulay moadto sa sinagoga. Di man na ikatingala. Nga naman kay mo mangguna ikatigom sa mga Hudiyo, di mo adto gyud siya para pagkabig sa mga tao dito. Pero dili ito day of worship sa mga Kristiyano. Nga naman, unang-una kadtong sinagoga, dili ito simbahan sa mga Kristiyano. Sinagoga to mga Hudyo, sabot-pasabot sa daang tinuhuan. So kung bisan pag musimba sila dito, mga apostolis, dili ito simbang Kristiyano kay dili man to tigom nila. Tigom man tong Hudyo, tigom man to sa Jewish religion. Nga mo apil sila dito magsangyaw, sila gani magsigig debate gani. Na, buhat 18:4, buhat 16:1-2, sa pana diha, kada adlang igpapahulay, no? Si Pablo nakigdebate dito sa loob sinagoga. Dili ito simba laging Kristiyano kay during that time wala pa'y simbahan ng mga Kristiyano. Balay-balay pagod sila magtigom. Mauna. Nya katopong si Kristo mo sulod sa adlang igpapahulay matag Sabado sa mga Hudyo. Nya katong labi na katong before pagyud siya namatay na ang Old Covenant binding pa man na before sa kamatayon ni Kristo. Sa ato pa, natural si Kristo magbalik-balik yun sa Sabado kay binding pa man to. Katong Old Covenant. Katong Old Covenant nga ang ilang igpapahulay Sabado, kinahanglan tumanon yun na kay si Kristo wala mo anhi aron sa pagguba sa balaod kundi sa pagtuman. Unya kay katong balaod ni Moises, katong daang kasabutan, kuan man to ang term ato until sa death man ni Jesus Christ sa krus. Therefore, kanang igpapahulay nga Sabado katong pista sa daan, kinahanglan tumanon to. Munang gituman na ni Kristo. Si Kristo gali mo'y tinuod nga nakatuman sa balaod ni Moises. Siya, pahulay siya Sabado. Ana siya Sabado. Dayon, katong pista po nila, sige po siya tambong. Muna nga, kay si Kristo, pag anihin niya, dili pagguba sa balaod, kundi pagtuman. Pero kanang daang kasabutan, dili na apil sa bagong kasabutan. Ang daang kasabutan until death of Jesus Christ. So before sa kamatayan ni Kristo, mo nang di ikatingala nga magbalik-balik og Sabado na si Kristo kay kinahanglan tumanon man na. Katong daang kasabutan until sa iyang kamatayon. Sa iyang kamatayon mao na nga hinay-hinay na dayon sama ni San Pablo gitudlo nga ang mga Kristiyano dili na obligado ana. Di na obligado ana. Nya kanang ilang kutloon sa Lucas 23 ba na nga silang Santa Maria kuno ni pahulay sa adlaw Sabado ang tuwag Katoliko ana exegesis sa bag-o pa lagi ang simbahan ni Kristo nga namilit-pilit pa ilang batasan sa naandan dili kalikayan nga mahimo na nila. Mo to nga mo guto ilang igpapahulay sa Sabado di bisag Kristiyano na sila nya mo naman ay nabatasan mo nang ilag yun ang buhaton. Pero sa teaching, wala na manudlo si Kristo ana og mga apostoles nga ipadayon gyapon ng Sabado. Batasan lang to, kay maumay na andan. Pero karon lahi naman, dugay naman kaya to. Nya sige naman tagbasa sa Biblia. Klaro man ang giingon ni San Pablo dia sa Colosas 2:14-17 nga dili na ta mo tugot nga duna pay maghukom nato nga unsay atong kanon. Nya kana pong mahitungod sa igpapahulay kay landong rana ang katumanan mao si Kristo sa to pa diri na ta mo focus ni Kristo kung sige panudlo ni Kristo. Ya ang mga obispo bali namang basa ng Biblia di moingon din ang mga obispo nga oy si Kristo wala naman manudlo nga dili paghihapon ni pagkaon ng baboy sa daang kasabutan gidili na tinuod. Unya si Pablo nag-ingon man diya sa buhat 13:39 nga ang mga Kristiyano dili matarungon sa balaod ni Moises. Sa ato pa, dili dito matarungon anang dili pagkaon sa baboy ug dili pagkaon sa dugo. Mao man na dili kuno ta matarungon mo nang ingon ng mga obispo. Uy. Mao na nga kana galing dugo sa Council of Jerusalem gidili man na kay gisgutan man na ni Santiago. Pero ang reflection ana sa atong exegesis ng Katoliko ingon nga dili na sa universal law. Kay Jewish man na nga gipadayon lang sa Jerusalem Council. Kay namilit-pilit palagi ilang batasan. Ingon ang mga obispo na turon lamdag sa Espiritu Santo nga, uy, dili man na sa universal law. Gani namang gali pa kunoy panahon bisan sa daang kasabutan nga gikaunang dugo sa Levitico ba na?
10-18. Bisan ka sa daang tugon gani na ay panahon nga gipakaaw ng dugo. Pero dili sa tanang higayon na lang to'y portion. Sa to pa kanang balaura dili na siya universal law. Dili na siya divine law. So subject to change na. Muna nga nakita na sa mga obispo pag ana nga kining Council of Jerusalem diya sa buhat 15. Although wala na nila giingon diya nga ang baboy dili ipakaon, isdang wala himbis. Pero ang dugo gibawal gihapon nila. Pero kanang pagtulunan na dili na pagtulunan ni Kristo sa New Testament. Pagtulunan na sa daan nga ila gihapon giapil sa bag-ong kasabutan sa pagsugod diya sa Council of Jerusalem. Valid gihapon na kay naamay gahom ang mga apostoles. Ang inyong idili diri syuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. So valid tong dili pagkaugdugo sa ilang panahon. Pero moingong kag nanudlo ba si Kristo ana sa New Testament? Wala na Wala na manudlo si Kristo ana sa New Testament. Gani, ang iyang dugo iya galing ipainom sa sakramentuhanong paagi, no? Dias misa. Asa man na sa San Juan 6. Sa San Juan 6, di ba nag-ingon si Kristo nga ang akong lawas matuod nga kalanon, ang akong dugo matuod nga ilimnon. Niya asa man na makao na to. Nangalibog ra ba mga apostolis aw na ana? Mga tao gibiyaan siya. Yang mga apostolis aksyon pug wala kasabot. Ingnan niya nga, kamo mo biya bapod mo nako. Niingon si Juan to si Pedro. Niingon siya nga, siya may among mahimo ana, Lord. Bisag sama lang niingon siya, bahala wa may kasabot ana, kinahanglan mo tuo gid mi ana, kay ikaw may gasulti na mo ana. So ingon ana. So mao na mga igsuon. Dayon siguro sunod Domingo na lang ang detalye. Actually, ang nasa kunahon na ron ang development of doctrine. Saon man nga nalangan man ko atong uban. Katong development of doctrine, ako lang hisgutan gamay, no? Background. Unya atangin ninyo sunod Domingo ang full-blown aning development of doctrine. Kining development of doctrine, ang pagsabot sa tinuhuan, dili na siya stagnant. Galambo. But pasabot, dili na to iparihas ang overall nga pagsabot o interpretation sa mga apostoles o sa atong panahon karon kay galambo naman karon. Mo na nga dili ikatingala nga ang Katoliko ron murag makaingon ka nga lahi naman is na. Natural kay naglambo man. Wa man siguro religion nga wala maglambo. Kay ang Katoliko siging sa wayon nganong daghang mga pista. Nga gipaundang naman kuno to. Katong gipaundang gatong daang mga pista. Pero sa New Covenant, wala po didi ang simbahan ni Kristo nga maghimo og bag-ong pista. Di ba? Tanawa sa Biblia, res bag-ong testamento, di ba? Wala mayngon si Kristo nga. Kay gipaundang naman tong daan, so karon dili mo pwede mo himog bag-ong pista. Wa gyud mag-ingon si Kristo ana. In fact, masabot sa Mateo 18:18 nga nag-ingon siya nga, bisan unsay inyong idili diri syuta, idili na ko sa langit. Bisan unsay inyong itugot na ko sa langit. Nasa Mateo 18:18. But pasabot, ang simbahan pwede mo himo og mga bag-ong debosyon, pwede mo himo og mga bag-ong piyesta. Ayaw lang tong sa daan kay gipaundang naman to. Kay dili lagi ta matarungon atong daang kasabutan, balaod ni Moises matud pa ni diya sa buhat 13:39. So, ang simbahan ron pwede maghimo og mga daghang debosyon, prasaan ng rosaryo. Pwede ta magdugang-dugang ana kay naapod sa Juan 14:12 nag-ingon si Kristo nga, kung gusto mo mahimong akong tinun-an, magbuhat sa akong gibuhat ug maghimo siya labaw pa niini. Bisan si Kristo wala mosupak anang magpalabaw sa ato pa kalambuan. Nya kung ana puta sa San Marcos 4, mao gihapon ang ginghirian malambuon kay mahimo gong labing dako. So pato pa ang interpretation pod mahimong muntubo. Unya naay teksto dias Biblia nga nag-ingon si Kristo nga dili pa mo kasabot ani ron. Pero moabot ang panahon nga makasabot ra mo. So mo nay prueba nga kanang giingon ni Cardinal Newman nga former Protestante, development of doctrine. Husto na. Kanang development of doctrine ato po ning ipatin-aw ninyo nga naapoy misinterpretation ani. Kay doon na may uban mo ingon nga kanang development of doctrines Katoliko bot kuno pasabot ana nagtudlo og mga bag-ong pagtulunan.
Kung naagali Katoliko o dili Katoliko nga mosulti nga kanang development of doctrine nagtudlo og mga bag-ong pagtulunan, sayop na. Sayop gyud na kay wa gyud pagtulun ang Katoliko nga ingon ana nga kanang development of doctrine bot pasabot nagtudlo og mga bag-ong pagtulunan, wala na. Kanang development of doctrine bot pasabot ang pagsabot naglambo. Kay dili man automatic tanan ang mga apostoli sa una bright dayon. Magsungi pagali sila. Di ba? Katudeng Council of Jerusalem o man tong nahitabo to kay kada laging dili pa sila kayo lambo na kay pagsabot. Mao na galambo. Dayon kay mulambo man sa ato pa ang iyang mga responses pod mulambo. O pag-ana des Biblia, uy, angay man day pasidunggan ning mga balaang tao. Ana di unsa man day response na to? Maghimutag kuan ani pista nila, maghimuan nato ni silag mga larawan parang sige natong hinumduman. Una, dili kay nagtudlo og bag-ong pagtulunan. Kay kanang pagpasidungog sa mga santos, dili man bag-ong pagtulunan. Ay kung ingna, wala manunlo silang Pablo og pagpasidungog sa mga balaan. In fact, kung basahon na to sa 1 Corinto 11:1, unsa may gingon ni Pablo? Ingon siya nga, panig-ingon kamo kanamo, o panig-ingon kamo kanako sa mga nanig-ingon ako kang Kristo. Sa laing pagkaistorya, himua po ko ninyong example sa mga gihimo na akong example si Kristo. Na sa atong panahon ron, sa Katoliko ron man na natuman, ano man, kaya ang mga santos, parehan nila ni San Pablo, gihimo man na itong example. Pero iba ana, buhatan yun na itong larawan. Kaya kanang example, ipakita man yun na, bisan mga maestra diya sulod sa eskwelahan. Basta example gani, na yun yung mga visual aid. Di ba? Sumaw na kitang Katoliko ron, gitamdan yun ng pamulong ni Juan Pablo nga himuong example ang mga santos. Sumaw na nga gihimuan sila larawan para nga example yun sila. Para nga inig kakita na to silang larawan, makahinumdum din ta silang maayong binuhatan. Kay example man sila. Pero bantay ta kay naay ubang mga ministro ron, pastor, nga ilang baliho na, ilang sayupon na atong pagtulunan. Ingno nila nga, Diyos na. So, Diyos. Pasiluon lang unta, no? Kay wa sila masayod sa ilang gipanudlo. Wa naman tayo igong panahon, no? Mga tinahod nga tigpaminaw. At angin ninyo ang sumpay, kaato nang i-full blown tong about development of doctrine, no? Sa sunod Domingo pohon. Nya ang atong tulumanon sa katong lamdag sa kahitasan, basin no mo break tag mga 5 days. Pero di ko sigurado kay mag-meeting pa mi sa atong sponsor unya. O unsay decision. Basta either na i-break og 5 days or padayon ra gihapon, no? So, katong lamdag sa kahitasan nga daily na to. Okay, hangtod sunod Domingo pohon, kini ang ubos ninyong alagad, no, sa ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, uban sa atong mga amigos sa Picas Lawak, no, sa technical side, Danny Luod ug Tax Ilumba. Okay, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo Nationwide.